tauhan o mga kaniro siya sibana. 4. Sulod kadto sa iyang ganghaan uban ang pagpasalamat o kadto sa iyang hawanan uban ang mapagkay. Pagpasalamaton ngadto kaniya ug daygon ang iyang ngalan. 5. Kaya Ginoo maayo ang iyang kaluoy walay katapusan ug ang iyang kamatuoran nagaluntad ngadto sa tanang nga kaliwatan. Pagdalot. Manindog ta para sa Ginoo. Hallelujah. Atong daygon ang Ginoo. Hallelujah. Dahil ta sa atong buhi nga Dios. Sultihan na to ang Ginoo sa atong kinabuhi karon. Pagdalot. Aktibo ba ka sa Ginoo? Inaktibo ba ka sa Ginoo? Sulti ang Ginoo. Kaya ingon ang pulong sa Ginoo Salmo 23:1. Siyumpa nga kung magbalantay walay makulang kanako. So ang Ginoo walay makulang kanato. Apan ni anak migsuon kung kita luya dako kang kulang kaniya atong sultian ang Ginoo sa atong kinabuhi. Father God, hallelujah. Ginoo ni kapuntagon. Ginoo sa may mga kakulang nako diha kanimo. Ginoo ako kaning hulipan o pinakaadlaw nga ako naka-absent diha kanimo Ginoo. Hallelujah. Nag-iong ka Ginoo. Hallelujah. Dili ka Hebrano 10:25. Ginoo ang imong pulong ning Ginoo dili kami muhunong sa panaghiusa, panagtigom. Kamo pagdasig sa uban. Kung mawala ko Ginoo, mawala po ang uban. Kaya wala man sila madasig. Usa Ginoo ang imong pulong nangingon nga dili ta muhunong sa panagtigom. Usa niya na atong buhaton kana. Usa ni kabuntagon, salamat kay Lord. Hallelujah sa imong kaayo. Lord, ako nag-aampo sa mga kaigsunan karon. Bibiyaan nila ilang balay aron ni anak Ginoo, ikaw simbahon. Yan sila Lord, miubi sa imong mga pagtulunan sa unong kaadlaw, buhaton ang tanang butang para sa tibuok pamilya apan sa ikapito kaadlaw alang kanimo Ginoo. Usa Lord, hallelujah ning adlaw, ikaw gid ang among simbahon, ikaw ang among alagaron. Ako nag-aampo sa mga kaigsunan karon nga tuwa karon silang balay o ang ilang pagpamalandong para ba kanimo nining adlaw Ginoo. Hallelujah. Kung nagpadulong ba sila diri Lord uban sa imong protection nga may pag-abot nga walay mga kakulian. Palangin Lord ang mga kinabuhi sa matag usa nga di karon diri. Ginoo, ikaw among simbahon. Ikaw among alagaron. Sa Lord palangin ni Lord ang magdala sa mga equipment ining simbahan, guitar, drum, uban pa ni Lord. Ikaw magapanalangin ini. Palangin ni mga kasig-kasig una-una na willing sila nga mohimo sa imong kabubuton Ginoo. Busa God ay kabutagon. Palagi Lord ang mga magdumala sa pagdaig, sa praise and worship para kanimo Ginoo. Ikaw gyud palagi sa mga pagtulunan ining ka butagon karon Ginoo taman sa kaustuhon ikaw magapanalangin ini Lord. Akong gibitahon ang imong presensya, imong balaang Espiritu Santo magapabuhat sa matag usa karon Ginoo nga niana aron mo kumport sa matag usa ining kabutagon. Hallelujah. Praise the Lord. Come Holy Spirit. Hallelujah. Come Holy Spirit. Holy Spirit, the Supreme Teacher and Comforter. Holy Spirit, come. Yeah. Sorry. Yeah. Hallelujah. Jesus Almighty. Christ the Lord. Come Holy Spirit. Mabot ka sa matag usa ka dila. Palagi ang matag usa karon. Ikaw magakumpot sa matag usa karon. Kaliwala sila naagian ng mga problema. Kung magulanon ba ang magulanon ba kung nabay magmagulanon, Holy Spirit pagkakalipay nipaya sila karon ni kumutagon. Ikaw ang comforter. Praise the Lord. Jesus Almighty. Ibayaon ka Ginoo. Hallelujah. Yung balaan, yung santo magapamuhat karon. O palagi Lord, atagan karon, yung mga espirituhan o panon sa kagit-git, makadistract sa pagsimba, sa buhi na Diyos, o kalagoy ka karon, sa ngalan ni Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. O pahawak ka, espirituhan o panon sa kagit-git. Hallelujah. O pahawak ka, in the name of Jesus. Praise the Lord. Busa ni kabuntagon, ibayaon ka God, din ulay makasamok, ulay makadistract sa pagsimba kanimo Ginoo. O may kabuntagon, daikon ka, ibayaon, rin kami magaday kung managlukso sa imong ngalan. O diana Lord, ako isalig kanimo ang tanan, sa ngalan samahan, sa anak sa Jesus
Santo sa ngalan ni Jesus na akong Ginoo manluluwas. Amen. So mo alam yung maglingkod ka, matutiyatan na to ang mga pagkain sa tubuhin ni Diyos sa magdumalang. God is good. And all the time, lovely, happy Mother's Day po sa tanan. Gilab gyud mo na mo. Kamo ang number one. Number two, nagkikay number one si God. Okay, kamo ang number two sa among kinabuhi, mga nanay. Kay kung wala mo, wala usad pud kami. O kamo ang ihatag sa Ginoo nga kami aron mabuhi, aron modako, aron molaga dihapon sa Ginoo sama sa inyo. O manindog ta maigsoon. Atong ihalad sa Ginoo ang atong mga tingog. Amen? Atong ihalad sa Ginoo ang atong pagpalakpak. Amen? Atong ihalad sa Ginoo ang atong mga huna-huna na isentro diha sa mga pagdaig alang kaniya. Amen? Hallelujah. God is good. And all the time. Hallelujah. O atong ihatag ang atong kasing-kasing o ang ato ang sentro sa atong unahuna sa pagdaig o pag-worship sa atong Ginoo. Kay mao ra gyud ni regalo nga mabalik nato diha kaniya nga dili mabaryan og sapi kundi kinasing-kasing na pagdaig. Amen. Hallelujah. God is good. And all the time. Palakpakan na to ang atong buhi nga Dios. Palakpak sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Again. Maestro. Salamat Ginoo. Ano kami kayo nagaday ng kasino. Hallelujah. Pagkatan ang kalawakan, bunga ang una
ka mausab. Ikaw ang number one sa among kinabuhi, O Lord God. Ngayon niya kami Ginoo, narabiol niya sa iyong presensya. Tungod, among nabati ang kalipay. Tungod, nabati na mo ang kalinaw. Ang kayuhan sa among kinabuhi. Tungod sa imong presensya. Presensya, may kalipay ako. Sa presensya mo, may kalinaw ako. Sa presensya mo, may kalugan ko. Ang kinabuhi ko, ihanda
atong igsoon. Kumusta ka na? Hallelujah. Kumusta ka na? Igsoon. And I miss you so much for the glory to the Lord. Kumusta ka na? Nawala ko. Saan inuting at laban, namali pa yun na lagi. Mga anak sa Diyos, talagang sadya. Namali pa yun pa iyong panawan, magpanagot kayo sa kanunahan. Alagay nila sa Diyos natin, nagalipan. Oh, kumusta pagkat sa tuwing dala, labihan kayo na kumipaya. Sa pagkakit na panahon na wala Happy birthday! Kumusta pagkat sa tuwing dala, happy birthday! Happy birthday! Pagkalinuting ang lawa, mamali pa yung nanabihusa. Nagaanak sa Diyos na nagkasaya. Mamali pa yung pag-ibang panagway, mapalagot kayo sa kanuna. Ang himaya sa Diyos natin, ang dalipan. Sa tuwing dala, labihan kayo na kumipaya. Sa katugay sa panahon na wala lang makakalimutan. Kumusta balik sa tuwing dala, labihan kayo na kumipaya. Saragin kita sa lawa ni Kristo. Saragin kita sa lawa ni Kristo. Hallelujah! So, mato kita sa mga kadaugan niya sa atong buhi nga Dios. O atong ihatag ni Brother Og, iya panahon alang sa kadaugan. Atong awito ng istanaban sa me if you love my Jesus.